Ang Ginoo igsoon manalipod gayud nato sa kanunay. Ang Ginoo igsoon nagbantay gayud sa matag usa kanato sa kanunay ug dili niya pasagdan nga ang atong kinabuhi madani ug madaot sa tanang buhat sa demonyo dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo igsoon nagamping gayud kanato sa kanunay sa matag usa kanato. Salmo 121 bersikulo 7 hangtod sa 8. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan, ampingan niya ang imong kinabuhi. Sa 8, ang Ginoo magbantay kanimo bisag asa ka ug bisag unsay imong buhaton, gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Mao na igsuon ang bersikulo nga nagpamatuod nga ang Ginoo nanalipod gyud kanato sa kanunay sa tanan nga buhat sa demonyo sa atong kinabuhi. Dili siya mosugot igsuon, dili mosugot ang Dios igsuon nga mahilabtan ang atong kinabuhi sa demonyo kung ang atong kinabuhi nahiusa na ngadto sa Dios. Ang Ginoo igsuon sa kanunay gayud nga manalipod sa atong kinabuhi aron dili gayud makahilabot ang demonyo niini. Og sa kanunay igsuon ilikay kita niya sa mga kaalautan, ilikay kita niya sa buhat sa demonyo dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang demonyo igsoon mangita gayud kana og paagi sa pagguba sa atong kinabuhi, sa atong relasyon ngadto kaniya. Apan timani sa kanunay igsoon nga ang Dios manalipod gayud kanato sa kanunay. Ang Dios nagbantay gayud kanato sa kanunay. Ug giampingan kanunay sa Ginoo igsoon ang atong kinabuhi. Tungod kay gusto niya ang atong kinabuhi ato lamang gamiton ngadto sa paghimaya kaniya. Ug dili nato gamiton ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, sa mga kalibutanong buhat, kundili atong gamiton sa pagsimba ug pagdaig ug pagtuo ngadto kaniya o sa pag-alagad ngadto kaniya. Ug atong hinumduman sa kanunay igsoon sa Salmo 121 bersikulo 8, gipahinumduman kita sa Ginoo igsoon nga walay hunong ang iyang pagbantay kanato. Walay hunong ang pag-atiman sa Dios igsoon. Bisan asa ta ang Dios igsoon nagbantay kanato. Bisan asa ta ang Dios nanalipod kanato. Bisan asa ta ang Dios igsoon nagamping kanato. Bisag unsay atong buhaton sa atong kinabuhi, bisag asa ta paingon, bisag unsay atong gibuhat sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ang Dios sa kanunay nagbantay kanimo. Mao kanang imong kinabuhi igsoon, ampingi gayud kana kay ang Dios nagtan-aw kanimo sa kanunay. Dili gyud ka katago sa Ginoo igsoon. Tanan nimo nga gibuhat igsoon nakita kana sa Dios. Kay ang Dios naguban kanimo, ang Dios nagbantay kanimo. Ayaw sayangi ang imong kinabuhi igsoon kay ang Dios mag-uol gayud kanimo nga magtan-aw. Tungod kay ang Ginoo nagtan-aw kanimo, nagbantay kanimo. Og dili lang karon kabantayan igsoon, dili lang karong adlaw, dili lang ugma, kundi ingon ang Dios igsoon, ingon ang pulong sa Dios igsoon nga hangtod sa kahangturan ang Dios magatiman kanato. Hangtod sa kahangturan ang Dios magamping kanato. Hangtod sa kahangturan ang Dios anaa gayud sa kanunay aron paglig-on kanato sa matag usa kanato ug dili gid kita biyaan o talikdan sa Dios igsoon. Bisan matapos ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dinhi lang na sa kalibutan igsoon, apan ang atong kalag gusto sa Ginoo igsoon nga makigkauban ang adto kaniya ug dili gid kita niya talikdan ug iya gid kitang atimanon sa kanunay. Tungod kay gusto sa Ginoo igsoon nga dili kita mahimulag ngadto kaniya. Gusto sa Dios igsoon nga kita sa kanunay makigkauban ngadto kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. God bless sa tanan.